Kapulisan, Fire Department, inguman kasundaluhan na anda musab sa paghatag og seguridad alang sa mga mangabot sa sinulog human sa gibindi magserbisyo sa sinulog human kini gibindisyonan. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes ba, pipila ka adlaw sa di pa formal nga magsugod ang makalihukan subay sa Fiesta Senior. Gisugda na ang pagpa-deploy sa mga security personnel nga mubantay atol sa maong selebrasyon. Sa may Plaza Sugbo sa Hawanan sa Cebu City Hall grounds gihimo karong hapon ang send-off ceremony alang sa tanan nga mga security personnel nga tahasan nga mubantay sa Cebu City subay sa pagpahigayon sa Fiesta Senior ingon man sa Sinulog Festival. Kapin sa 1,600 ka mga security personnel gikan sa kapulisan, kasundaluhan, BFP, mga disaster councils o ubang mga force multipliers ang mitambong sa ceremonial send-off nga gihimo karong hapon. Gipangunayan sab kini ni Mayor Edgardo Labella ug ni PRO7 Director Brigadier General Val De Leon. Usa ka santos nga misa ang gihimo sa kalihukan ug dayon gihimo sab sa Kapariang Agustino ang pagbindisyon sa mga puwersa nga mutabang pagpamintinar sa kahapsay o kalinaw sa dakbayan alang sa maong kalihukan. Matod ni Mayor Labella, karong Enero all eyes na ang tibuok kalibutan dinhi sa Cebu mga gikinahanglan nga magtinabangay ang tanan aron nga mapabilin ang kahapsay ug kalinaw dinhi sa ato sa pagpahigayon sa Fiesta Senior ingon man sa Sinulog Festival. Samtang gibutyag ni De Leon katong gidaghanon kaganiha nga kapinta 1,600 20% lang ni siya sa kinatibuk ang gidaghanon unya sa security personnel nga mubantay ug ma-deploy dinhi sa Cebu City alang sa Sinulog Festival tungod kay gibanabana sa kapulisan moabot tanan sa 7,000 ang security force nga mubantay. Lakip na sab niini ang mga force multipliers nga itap nila aron pagtabang sa pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw. Gipasalig sa kapulisan, kasundaluhan ug tanang mga security forces nga pabilin silang alerto sa labi na sa pagkikatakda nga pagsugod na unya sa mga kalihukan relihiyoso ug kulturanhon sa pagsugod na sa Sinulog Festival dinhi sa Sugbo. Karong Huwebes sugda na ang relihiyosong kalihukan pinaagi sa Nobinaryo alang sa Balaang Bata, samtang sa sunod adlaw karong Biyernes sab ang opisyal nga kick-off alang sa Engrande nga Sinulog 2020. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.